aron inyo na usab pagkakatunan ang lain nga letra. Sa gihapon, sa dili pa ko magpadayon sa unahan, magampo sa ta. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, magapasalamat kami sa tanan nga grasya nga among nadawat karong adlaw. Panalangin kami sa among adlaw-adlaw nga gimbuhaton, labi na sa among pagkat-on. Bisan pa man sa among sitwasyon karon, ug ilikay kami sa makalilisa nga sakit nga may kailat na sa tibuok nga kalibutan. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo. Amen. Nakahinumdum pa ba kamo sa upat nga letra nga inyo nang nakatunan? Maayo. Karon, iandam na usab ang inyong kagalingon sa lain na usab nga atong pagabuhaton. Karon magpakita ako og mga nagkalain-lain nga mga hulagway. Ug mao kini ang inyong buhaton. Andama na usab ang inyong lapis o papel. Samtang ako nagpakita og mga hulagway, inyong tan-awon ang nalahi. Ug isuwat ang pulong nga nalahi base sa inyong nakita nga mga hulagway. Andam na? Una, baso, potap, baso. Asa niini ang nalahi? Ikaduha, udong, botilya, botilya. Asa niini ang nalahi? Ikatulo, lalaki, orasan, lalaki. Asa ani ang nalahi? Ikaupat, bato, bato, ospital. Asa niini ang nalahi? Manguta na si teacher, unsa ang mga pulong nga nalahi? Orasan, Sakto. otak, Sakto. ospital, Sakto. udong, Sakto. Karon kay inyo nang nalitok kini mga pulong, mangutana na usab si teacher. Unsa ang unang tingog sa pulong nga otak? Udong, orasan, ospital. Sakto. Mao kini ang letrang O nga adunay tingog nga O. Ug mao kini ang saktong pagsulat niini, ang dako ug ang gamay. Karon iandan na usab ang inyong lapis o papel. Ug samtang magpakita ko og hulagway, inyong isulat ang unang tingog. Andam na? Una, ok-ok, Oktubre, ospital, udong, upaw. Sakto. Karon kay nahuman na usab kita sa atong pagkat-on ining maong letra, kini si Teacher Alma nga magaingon, daghang salamat sa inyong pagtan-aw hangtod sa sunod nga higayon. Bye!